Welcome to my vlog, guys. Nilinaw ang panahon. Namawad lang, guys, kay gataob, oh. Uy, tuwa na madeglabasiro. Tuwa na madeglabasiro adto, oh. Tuwa. Luoya po sila basiro. Tuwa sayo madekaadyo. Muyon ko, guys, og maluoy ko kay idara na ba dya? Murag magwang panaho. O nang mayong kog maluoy kay kahit ra po din taon, mga tiguang na. Bisag tiguang na, guys, nang glabas lang gihapon. Kaha mao joy ilapong linya, guys, kanang dagat kay dagat ngon manggupon ning tawhana, guys. Aduna gyud po ni sila kaugalingong dagkong panagat, guys. Gigabas din ni Berto agko ang gahapon, oh. Kugiha gining banaha ba. Subay taring baybayon, guys, kung kinsay nakalaod kay si Alvin, si Alex, si Berto Junior o Senior ay nakapanagat. Si Aladin may no? Kanamag yung sakaya, no? Tinudit yung giyong gabi nga di siya mulawd karong adlaw. Murag ni tagam, guys, kay 3-4 na matingiya gabi gahapon. Manayming patingali si Jay. Ingon ani mananagat, guys, manayming. Kung alkansi ka karong adlaw, palabyan sa pilang adlaw kay aron dili ma sige alkansi. Kani among pukutan man ni, oh. Wa yogsod kay wa pay time. Bog ni uli na bakag mananagat nga katong tiglabay bitaw ani na may mananagat katong unahan, guys, dagkong pambot. Murag to apate sa laod tingali. Manulingan man to sila. Dili mo ko ka monitor, guys, og naabay ilang isda kay igura man mulabay. Igura mulabay, guys. Uwa pod mangutana. Hala, naana si Junior, Bert. Naana si Bert Junior. Makuha baka tani ani, ha? Mutabok ko dito, guys, ba musugot baka ni ang tawagon sa magahapon. Ang gitawag. Ring atong arion na baka isda ani kay mutabok ta adto pikas. Na doy itlog. Ha? Itlog, duhang buok. Duhang buok itlog, agay.
Wa day masundi gahapon diha man. Asa pa man sila? Long. Asa pa man sila? Hinuktok ha? Anak mo nang managat. Kinsa man eh, papa? Lanay ko no. Patabo ko ato rebe. Doy. Patabo ko ato. Si Alex man day ni ah. Tabo ko be. Ingon ka kawa kay isda na amal lagi day wal dito yining anak ka ba. Pasikrit-sikrit ra day ni si Ja oh. Susugod day ko musakay. Ug day ko musakay wa ko kalibutan na day ang isda bay. Dito juan ang kuan. Ha? Dito juan. Manang juan? Dito itong tagsima. Ah, kasi may ingon. Ah, ajay pakita. Na isod po. Ajay pakita ba kay Dito. nabre ana? Nasa. Oh. Bang ko dito. Ut dito. Oo, timbangan lang mo daan. Ag naamay ni Saan? saad. Ah, doon lang mistulay. Nagdagan. Nga naman ah. Di Max Vida nagawang pambot. Parintay City. Parintay City dagan. Ako na yan, cellphone na ba? Imo ha. Imo na, tanin pa ba? Kau train taga. Ada. Ha? Na ako lagi, cellphone. Imo na tra ba? Ha? 47. Wa kay isda day? Igura ko ng isud. Ah, naunsa naman yung pagpanagata na to, ane, oy. Labas na ba ito yung paon? Agaray. Nang dire bilig sa ang usal nga. Oh, dire ang usal bilig sa kay. Dito man ba? Ay, saat. Gusto lagi ning saad-saad. Madyo ganda ka nakakuha kaya nain saad. Timba nga daan laman rin kay way. Ato ko nung i-compare sa kuan. Dos 3/4 ba to na? Wara? Media. Ah, dos media. Sus. Kasi ning buta-buta na ay. Are ka na kay ambit. Hamay dako ana. Gamay yan. Oh, mo na gamay. Ah, lagi. Dus. Wa aday. Ibalik. Anhiyon ba din na? Hay, dito mo gahapon. Ah. Musabod doy ah. Doy. Mahiwi na imong pala. Media. Oh. Ha? Uli na. Ate si Alex labas mo tagpaon ana ah. Ano ito Na parera mig paon. Oh, parera sila paon. Katus Berto to siguro kay bahaw gitong insa. Og moangay pug bahawan.
Wa mula si Alan. Si Alvin rato og si Berto na. Wa, mura to may puwa. To magpuwa gi, aw ba? To magpuwa to ah. Takayan. Bahaw to. Ada kita pa ilisan, di malagi musugot o ilisan. Awa pa. Kanang bulpin an. Dili man sila ting nukos. Mamalit ra mo sa paon. Ha? Oh. Singan aning taga Binapuran. Hello guys. Hello. Kami kay paminaon guys ang dapyat sa Baulod oh. Dapyas sa balod. Purya buyag. Purya pungag. Humot lagi ron. Humot nga buwak. Asa kay buwak ron na muwak? Purya buyag. Pura gumot nga buwak sa Abgaw guys. Pura buyag. Namang gida kong punuan sa Abgaw to ah. Kasi ka na mo'y namuwak. Parang humuta. Iugsod yang bahaw lagi. Ay. Si Alvin. Panagko magkani. Ari tatun.
Kahayahay naman ana ah. Ano? Sa likod. Wa ka baligya. Igura gisuwa. Namun ano mo to daw? Balik ka rin ka? Oo, nabay, ano to daw? Nabay, sako? Yung sako? Dus uno kang kuan. Murag mauna na si Bert. Kuan na si Jan na ni kuan. Ni adto. Para pasakya ko. Wa tingali ni isda. Wudritso ra lagi ka. Damo isda. Ay, nakapamahaw di ay. Wow, ay siguro di ay kuan bahaw. Ito ko na. Ah, ito. Wala. Gamay pa man. Kuno. How much? Ulot report. Uno site. Untop. Ha? Uno site. Untop. Eh, palde. Tegi. Di apa? Kukuhanan akong timbangon na rin doon. Ako Robert. Ako Robert. Saka pahilo na tatay basin. Okay. Mahog na itong pitew. Mahog na itong pitew. Junior! Si Junior na! Kuhaan di tingali na namukot. Wa kabaligya si Alex. Si Alex wa kabaligya. Pilde na sa ato hansimanang bao. Kung lagi na pilde. Katawa kaya na kanugong. Buanga bitay oy. Ay. Istoryahan ning managat di ay. Ay, napilde na mong labas. Di paon ho sigurado ni ko katulad. Bahaw bang ko wali iska. Namudot. Di judi basihan ning paono kung sa klas. Ha? Ano talagang kilid na nilagat? Talagang kita na pala no. Ko ka bira ba? Ang wapit pa Grabe lumantay ano? Ha? Apa na namukot? Namukot na kay duwang taon na. Kita to pre.
Kani kung 40. Dagan raw, 40 raw na. 37. may dagan na Para ka. Tara. Ang taon mo man. Na, di mo rin dagat hapon. Isod-sod kami na to kay lisod pag buwan hindi isod-sod. Tungis naman bro. Oo. Tapa ang kuang daan nag-isda ari. Mawangin mo lang siguro lang. Basto no, pangilan na kay maggamok na. Pasyon. Ha? Ara sa ano? Unda ro ni. Kana ko na Bert na pa ba yung nabilin Bert? Ay bato ra kan. Ha? Kay mabaho unja. Ha? Bago na lang magmadabaho. Bugat yun sa kayana ay. Arita sa kaya ni Alex guys kay atong tan-awon og atong kuhaon yung sudan nun. Matod pa niya wa siya kabaligya ko no. Mao ba? Maora ni isda niya. Tuwas pila ka lugas, mao ding wa kabaligya. Igo ra day isuwa. Tunga man tinis kilo pon. Process, process na kay god or pambot ni da. Kambo ikabaw. Sa may kuana to mo nga balik man. No. Inuman to katama si Dr. Claudio. Udah bukaw juga apa? Gusto lag malipat na silag magabiin no. Mao lagi kay